Hello mga bay, kumusta mo diha? Murag dubli ni gini akong protection ba? Payo ang kalo, duha ka kalo. Mga sobraan na over. Tungod sa kadlok sa init no. Meeting inita. Dala akong Ralph Andrew. Mag-hi sabi. Hi. Hi. Si Kuya, hi Kuya. Sorry ka ba? Hi, just. Hi. Ang kabaw, baw. Dari mi gabaklay mi mga bay no sa basakan. Okay, ang kalsada kung mga kalsada mi, layo ra kaayo ang kalsada. Ang among plano karon mga tumi sa bukid. Hoy, ayaw mo dia pagduol kay masungagan mo. Sa among nanay. Yuta sa among nanay. Yuta sa among nanay nga diin. Nanay ug tatay nga diin hanaw na ning kalibutan na. Nalimot og ginhawa. Aw. Diya kauban ako kung mga bagets kayo nga mga iyaan, no? Hi. Gikan pa ni sila Thailand ug Taiwan. Ni dagan ang usa. Diya tanaw na to ni atong gilaktang kay daghang bugol-bugol. So, just. Kung pagumangko nga cute kaayo. Pero kung mangistorya, mura na 60 anyos. Na short ra ba, nga daghang mursiko. Okay, mga tumi karon sa aya mi mutunga sa kabukiran. Naay pagkaon nga gatang sa among usabot kaayaan nga bagets. So dara ang view mga bay sa atong kabukiran. Nindot kayo ang pamate, basta na lang kay permilong agon diri buhi na kay ka. So, dara ang daycare center kanang kuan diha dako dihang balay. Mao na ang daycare center. Dayon balay na mo sa ubos. So ako lang ipakita sa inyo ang amo ang panimalay no. Labi na gayud sa mga nang babash. Hinaot ko nga unta. Before mo magbuhi og mga pulong. Inyo sang hunahunaon. Kung makapasakit pa mo sa inyong mga isikatawa. Mas maayo pa nga maghilom na lang, no, kaysa mubungat mo, type mo mga pulong nga wala mo kahibalo nga nakasakit na dahil mo o mga isikatawa. Although ako wala jud ko masakiti no. Ang ako alang mga ubang mga followers nga nagpalangga jud nako nga na-feel gid nila ang akong pagka matinud-anon ug dako kay kong pasalamat ni ana. Alright. Oga ako. Bisag unsa pa man ang inyong mga negative words, batok kanako. Wala ka na problema no kay ang ato ang comment box free man gina siya alang sa tanang katawhan nga gusto mo padayag sa inyong mga gibati. So okay ra kayo. I accept it. It's alright, it's okay. Kung maunang inyo ang opinion, dawaton ako na o respetuhon. Ako, sa among panginabuhi, walay problema ka na ako, bisan unsa pa man ang estado karon. Pero naningkamot gid ko pag-ayo, nga mahawa sila sa kalisdanan, sa limpyo, nga pamaagi. So, dera, hike gihapon ta no mga bay. Okay, lakaw taning kabukiran. Kay ugma pohon, Pizza 9. Mga nguli na niya ako mga ayaan, amon silang ihatod sa Osamis Airport. Pero kami, diha lang na, mudungan na sad mi kay sila, mo larga sila 10 sa kadlawon through Cebu Pacific Airlines. Dayon, kinahanglan nga 9 pa lang ug masapon mobiyahe na gid mi padulong sa Osamis ug mangita na lang mi dito kahigdaan sa dapin dagat na lang siguro. Okay, dayon kay inig ka Pizza G's sa gabi mobiyahe na mi padulong sa Cebu. Kauban ang akong tulo ka bahandi syempre. Di na ako sila pwedeng biyaan kay mga pa tao ipag-uli na ako o wala pa kayo may kabanding-banding.
So mo na ang amo ang bonding time. Okay, asa na si Putot? Tot. Dali, una dito ka. Una ni tita. Okay, dayon. Nihangyo ko sa mga ni-sponsor sa mong pamiliti. Unta, kuyo ko nila akong mga bahandi kay lagi. Maupay, pag uli na ko. Og salamat sa Ginoo. Kay gitubag nila nga ako ang hangyo. Daghang kayong salamat, Brad. Aman mo kauban.